As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iyampo ang kahusay, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud sa atong mga nidagan karon sa politika nga aduna unta sila'y pagka mapaubsanon o makidaiton nga mga kasing-kasing. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors gikan sa lain-laing mga suok sa kalibutan, labi na sa siging palit aning atong mga slots karon nga unta hatagan usab sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang kinahanglan, labi na sa kalinaw o kalipay matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo nangamuyo kami tan-awa ang imong banay o pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo makadawat sa bahin nga way katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Dios noon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo, lalaki o babay, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtotoo nga nakatibulaag ngadto sa nakalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, og didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya og nakakita sa mga milagro nga iyang nabuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Og daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang maymayaon nga kadayganan. Inang Diyos pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit o pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila ug mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat ngayuta nga mamala. Latas sa suba nangagi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako. Ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Unsa man ni siya, present or future? Unsay tense ani niya? Present or future tense? Mosinggit unta. Future? Usa ni siya ka future. Pangandoy. Sa inyong paminaw, gikuan man ni, pangandoy man ni, wap agani matao si Kristo. Sa inyong paminaw, natuman o wa? Natuman na ni, nakabuot na ni, nga ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kamo unsa man mo kabahin mo sa kalibutan o dili? Kada adlaw unsa inyong gisinggit, kalipay o panghupaw? Daghan kayrong mga ginikanan kag igbuntag palandaan. Ay, hupaw na nganuan. Tan-aw sa mga anak, porting tapulana. Lingi is palibot, porting hugawa. Di apay banang gahago kay porting hubuga. Igtan-aw sa bugasan, kagulkol na. Unsao man ana. Di apay mga ugangan, siging libak, may kayong pamatyon. Manghupaw ambot ka ning pare, di ba ka ni manghupaw? Ing panghupaw, sus, gamayag halin sa slat. Kanus apa ta makasugod anig tukod sa atong kumbinto? Nga, 3,357 slots pa maning nahalin sa DOPS. Pero kung naatay Ginoo, moingon kita, salamat Lord, na anay 3,357 nga halin nga slots. Di ba? Ato din pakpakan. Di ta manghupaw. Siyunan ka ng 3,357 atong halin. Nya napagid ako kayong igbabaligya 50,643 pa. Abunda kay ta sa supply sa slots. Ang ako narong tawag sa mga kanabitang sigig palit og slot, gitawag na nako silag mga slotters. Inga rin, kay dito inigpa-picture, baka nang inig human akong misa, dinhir mas ato, wa may magpa-picture din. Didma man kay ko ninyo, pero ato ko magmisa sa laing mga parokya, laing mga lugar, ighuman ginas misa, hugop gina. Nya, ingon din na sila, pwede sigong palit og slot, dire mga slotters, dire mo. Kadang mga dili slotters, paawahi mo. Karing mga slotters, unahon tani. Kanus amanta mahimong
malipayon nga tinud-anay. Matod pa ni Kristo, ang mutuo kanako dili na gyud gutumon, dili na gyud uhawon. Kana bitang basic need nato matubag, ug matubag gani ang atong basic need or needs, makasinggit kita sa kalipay. Nya si Kristo kay nahibaw mag-unsay atong basic needs. Kagutom ug kauhaw kinahanglang tagbaon. Kagutom nga lawasnon, kauhaw nga lawasnon, o kagutom nga espirituhanon, or kagutom nga or kauhaw nga espirituhanon. Duha baya ang atong gipakaon, ang atong lawas ug ang atong kalag. Kumusta marong inyong lawas? Wa gigutom? Sakto muskaon? Mailhan so nga lawas din sakto skaon hinoon kay. Tumpi-tumpi mang bilbil din. Pero kaning sakto mo kuan, wa mo ma-dehydrate, sakto mo pag-inom og tubig. Kana ra ba kunong kuwang inom og tubig mag-UTI. Anang tambal sa UTI, sa una na UTI ko. Ingong doktor, tambal ani pader, inom gyud tubig 10 minus 2 ka galon kada adlaw, pastilan lagi. Hinoon 3 ka adlaw, wa na, nawa siya. Pero pastang sa muka sa siging mura na tagtuburan sa tubig ba. Sige yung inom, hotda ginang 2 ka galon. Kay ang tubig makawagtang rin sa atong UTI. Siya, di lang tika taga tambal, o mas na itambal ng klaro, kuha na lang, inom lang tubig. Nakupastilan do, sige tanig pangi, inig pangihin mo, imni na sa 2 ka baso, inig humagpangi, imni na sa 2 ka baso, niya sige pangihin, sige inom 2 ka baso, musobra hapit mabuto sa kabaril, di bitaw. Ang tubig, importante po na, wa na tayo tubig, pawa na kitay kalipay. Mao na, si Kristo ni presentar siyang kaugalingon. Ako mao ang tinuod nga pan. Tuo lang mo nako, di na gid mo uhawon, di na mo gutomon. Muna ang tinuod nga makasinggit og kalipay sa tibuok kalibutan. Maora gyud ang nagsunod sa Ginoo. Ang nituo ni Kristo. Wa kita motuo ni Kristo, di kita magsunod sa Ginoo, bisag unsa kadaghana sa atong nakabot nga mga kalampusan sa kinabuhi ni aning kalibutana, wa gyud tay bation nga kalipay. Ambot ang ato mga politicians karon ba karon mga adlaw, unsa kay gasinggit ba ka sila sa kalipay, no? Kung tan-aw nako angayan gid silang mosinggit og kalipay ngano man, siya nang kay nakagasto sila tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon, kadakuan ng kwarta, ha? No? Sakto ba ko? Sato pa, blessed kay sila. Og nituo lang gid sila ba nga ang Ginoo mo ay naghatag sa tanan. Nakagasto gud sila ingon ana, diya naka-organize sila mga rally nga nindot kaayo, daghan kay manambong, madinhi man sa barangay or mahimo mas munisipyo or sa lungsod or sa probinsya. Daghan kay sila mga tao nga magsigi og tambong sa ilang mga rally, kanindot ana. Lipay mga ko dinhi nga manimba kada adlaw. Balik-balik lang naong ba? Di na hapit mo hogs kulikta. Kaya sige lang sa balik-balik. Naugha na ba? Naugha na. Pero, kung mo to, lagi ta Ginoo. Ay kamo, sige magimog hogs kulikta. Nahotdan mo. Tanawa. Tanawa ng mga way hogs kulikta. Diba? Inig-ingon mo, pautang nga tag-kwarta. Diha dahil sa way kwarta. Gidayo na. Sa to pa, hurot yang kota, pero kamu ingnon, dahil, pabaylo ata di ang kwarta, pilaman, mo giuna din pangutana. Basta nagtuo ka Ginoo, di kami ingon, way kwarta. Ang una gini mong isulti, pilaman. Inig-ingon, 10,000 unta, Di, ko 10,000, di ako 10 pesos. At least, dangi mong panginahanglan, gamay na lang. Padagod na ako, God, palit mong slot.
Kanang mga way Ginoo silang kasing-kasing, moingon na, way kwarta, sige, baligyan ng slatoy para rin na siya diyang parokya. Dako dyan kayo mong sayo pa na. Moingon mo, para rin na siyang parokya. Sigtukod ang mga building. Mana mo no, ang uban. Pero kamo din yung nanimbawa mo, anak. Dako ninyong kalipay nga mo palit mo no. Hasta niya to mga online parishioners, dako na lang kalipay. Pero ang kanang uban nga nagtanaw las layo, sige mo lang siya panukod, kadagko na iya mga gasto Sus mo, kakita pa lang mo sa mga dagko kayong establishments, sama ng Kapitolyo, sama ng mga dagko kayong mga gipanghimo at tumog Japan, Singapore, at tumog mga dagkong nasod, pagkadagkuas mga building, at tumog Dubai, pastan tagasas mga building. Di ba? Gigastuhan ng kwarta, wa? Nganong ila man ang gigastuhan? Ito ba? Kanang ato mga karsada, porting dagkuan na karon, lapad na kayo. Ngahapon, ngadto ko sa Kawayan, Dalagit. Dagko na kayo mga daan ba? Sige yung trabaho. Wa na gigastuhin. Gigastuhan na, wa. Ngano man? Para pagarbo, dili oy, para kaayuhan. Ang atong makita, kada gid nato hatag para sa katilingban, para sa kaayuhan. Ang tao nga maghimog maayo, malipayon. Ang tao nga maghimog dautan, kusmoron ginagnaw. Nya kay si Kristo man mao ang pinakamaayo sa tanan. Ug mosunod ta niya, mahimo sang maayo ang atong kinabuhi. Malipayon ta kanunay. Nya kinsa man ning mga tawhana nga dili uhawon ang motuo ni Kristo. Tan-awa ra gud ang mga apostoles nga nituo ni Kristo, gikalagutan sila si Saulo, si San Pablo man si Saulo ba? Si Saulo mo'y unang nagpatay o kauban sa nagpatay kay siya may niuyon kay mura man siya young officer. Siya ni himog pag-uyon, ni pirma ba nga patyan ni Esteban ang magtotoo. Kung atong balikan o giun sa pagpatay si Esteban, giun sa man to, gibato hangtod namatay. Samtang gibato si Esteban, niingon siya, tanawa, naabli ang langit. Nakita nako ang anak sa Dios nga naglingkod sa tuos amahan. Samtang gibato siya ba? Kita siya Ginoo. Nga naman, kaya ngiyang kasing-kasing puno man sa kaayo. Wa may dautan. Kita siya Ginoo. Kana mga asawa nga buotan kayo. Nya makabana nag-animal kay istanan. Nya kulataho na. Makakita na Ginoo. Labi nag mga buslot na dining yang agtang sa kulata, mga gisi na, iparok pag yun, ana, kita na Ginoo. No, inikuyap ana, kakita na, magkuha na siya, mura na siya tuas langit. At istingin ninyo, huwag digin mo muto. Imposible na pa diroy, kasakit ana, kulatahon ka, o lagi, kung mag-imagine ka nga, wa kay Ginoo, pero na kay Ginoo, kita juga niya bisan pagdihas taliwala si San kuandi kanides Lorenzo Ruiz. Ay man to Lorenzo Ruiz. Awa na dai atong gibutan ato sambag. Unya unsa may yang nakita samtang gitorture siya. Kita sa siya sa Ginoo. Motong naingon siya bisan tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi. Sige ra jud kog balik-balik ani kay nga naman kakita man kog Ginoo. Nya kalipay ang bation. Si Felipe kaning gisgutan sa unang pagbasa, matud pa diri si San Pablo o si Saulo, sige naglutos, nagkatibulaag ang mga disciples. Pero nagkatibulaag sila nangadto sa lain-laing lugar kay milikay dito sa Jerusalem, nagdala og unsa man kahadlok o kalipay. Ngano siguro mo? Nagdalag kahadlok o kalipay? Ambot karon taga Ukraine, giatake man sila sa nang gubat nya, namakwit man na sila. Unsa kay gidala ni silang kasing-kasing, kahadlok o kalipay? Mura sa mong nakaadto da.
Kung kita naatay Ginoo, bisag asa pataibutan, di kita magdalag kahadlok sa atong kasing-kasing kalipay. Muna si Felipe, gihisgutan diri, napunta in taon siya ngadto sa Samaria, pero pag abot niya sa Samaria, dito sa usa ka syudad, nagsangyaw siya sa kalipay nga naa niya, ug matod pa diri, busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Siya nga gilutos, siya nga nawad-an og pamilya, siya nga nawad-an og balay, nagpanglingi pagyod kay naa ang mga naglutos kaniya, naghatag og kalipay sa mga taong wa lutusan. Pagka-imposible unta, no? Mao na makasinggit Dios kalipay ang tibuok kalibutan basta naay Ginoo, basta mutuo Ginoo, kay ang dad-on di ay aning mga tawhana kalipay. Lingian na imong tupad be. Ingnaon say daan mo ron. Kabalaka o kalipay. Sige, pangutan ako nun. Ang saroy na adya sa imong singkasing. Inigabot ninyo dito sa inyong balay. Unsay dadon ninyo gikan din ipadong sa inyong balay. Kasuko o kalipay. Manyarog wa pa to mamangon dito mga buang-buang dagko. Di mo magyaw-yaw. Ay, bantay ha. O nga ro gigabot nimo dito, natuog pa imong bana, nibagting ang cellphone, imong gibasa, uy, ang kabit man di ay. Niingon, morning be, wake you na. Anya, og mabasa na nimo, unsa man? Unsa man imong ihatag sa imong bana? Ha? O da, tanawa. Og maingon ka, masuko ko pa diri, awa day ka magdahag kalipay, nagdahag day ka kasoko, mao na imong ihatag dito ng imong bana. Way bratong akong na gi-counseling ba pagbasa gid sa asawa kay ang bana ba naligo. Nya padung na ra ba sila sa ilang silver anniversary, ligo ang bana ba. Di ang iya sang anak na 9-year-old nagkalingaw sa abli-abli sa cellphone kay kanang bata mga batanon basta kahikap nag cellphone kuto-kuto man lang kamot anang pangabli. Sus nakaabli mag mga ng communication ba sa usa ka babae, sweet man kaayo, nakakaon na ka, ana ba? Di pakus elevator, padong pakus kantin, siya amping ha, palit kag isda, patis bukog kay basig mabukog ka, ana ba? Sweet. Kasulay mo anak ka mo mga asawa, giingnan mo sa inyong bana, dahil amping ana ha, mabukog niya ka, na anak ka, nakasuway mo anak. Wow, oy. Ini kabukog ni patakaw sa kaglamoy di. Kasaba na noon ka. Pero kato sweet kayo. Sus, gitawag ko. Mami, look at this. Ayang bana to ligo. Katakanta yung tao yung bana. Ligo dito. So, katano siya. Unsa pa dia day? Unsa pa dia makita day? Sige yung kabgab ang kaning bata. Iyang tanawon ang gisend. Tanawon sa niya ang reply. Ana, sus iyang gipangtanaw paggawa sa iyang bana tagoy-tagoy pa intahon gikan sa siyawir tamparoson bitag ditso da sa cellphone. Sus grabe hapit sila magpinatyanay kaya nga naman ang da sa iyang kasing-kasing isip asawa kasuko garbo ana kay kalipay pa to moingon gito siya hala no, may gidning mo share og joy ang akong bana. Lagi na siya, inigawas to, uy, congratulations. Dagan, ikagishiringan na nindot kay kamudag text. Sunan ka, imugod siyang ingnon nga, hinay ha, mabukog ka. Nindot. Ay, be. Ayun na akong na ninyo. Kinsa ra may makasulti ni ini. Nga kamaong muamping sa iyang kaaway, kamaong mulipay sa iyang kaaway, ang nagsunod ragid ni Kristo. Kay si Kristo bisag gilansang na sa cross, ang iya gyapong gilitok, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kalipay gyapon iyang gihatag. Di ba? Mao na ang mosunod ni Kristo makasinggit gyud na ang tibuok kalibutan mosigit unta sa kalipay. Ngano man pangandoy kini sa mga tao nga nagdala og Ginoo
kanabang mga tao nga makaingon, kaila pa lang mos Ginoo, nagsunod pa lang mos Ginoo, malipayon gyud kaayo mo. Nay mangutanan ako diri pa, padre giunsa man nimo nga dali ra man kaayo? Simple ra kay kong tubag saman. Sunod lang tas Ginoo. Pader nganong gamay pa man ni ang slat nga nahalin. Way nagsunod sa Ginoo. Ginay manindog na tayo. Mga igsoon, masaligon sa pagkamanggihatagon o sa gahom sa Dios, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang pagsaksi o pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, maangayong mag-apod-apod sa mga butang sa kalibutan, ilabi na ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nahisalaag, makatultol na sa tinuod nga dalan, nga mao si Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on, pinaagi sa ilang pagdawat ni Kristo, diha sa Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mihalin na, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaambit sa bangkiti nga giandam alang kanila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, gipadala mo ang imong bugtong anak nganhi kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kamahanamu gana sa mga langit, pagdaigunang imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta may unsa langit. Ang kalanon na mo sa mataganaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinuluan-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat, kanimo apan ipamulong lamang ug maayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Throughout the earth, magampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo, aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo niining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay. Makasinggit gitas kalipay ug ang mga tawo nga atong adtuon malipay sad basta motuo tas Ginoo ug magsunod kaniya kanunay. Salamat sa nakapasinggit natos kalipay ang namalit og slots. Niabot na ang atong halin og 3,357 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Murag makaingon ta kanindot unta no kung sunod buwan. Tunga-tunga baning buwan na mahurot-hurot na ning 50,643. Sayang lagi ko gina atong hunaon. Kamong nakabati palit og slot. O niya kanang wa kabati pabati palit mog slot. Gahapon dihay nagpa-picture nako. Grupo nagsuon man to sila. Ingon ni siya, Pader, nakapalit na gid mig slots. Nya unya, unsa may inyong gibati? Lipay kay mi Pader, pangimbitaron to na mo tanan na mo mga silingan kay papaliton to na mo slot. Nako dali na pagbuhat. Itaw wa man gi makapugong nato sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug ang maayong balita kung makighiusa ta sa Ginoo, pinaagi dinhi sa simbahan, tuburan gid na sa kalipay. Nagpadayon ang atong Flores Di Mayo dinhi sa atong simbahan nya naadiha ang schedule sa gawas atong gibutang tarpaulin. So kung ganahan mong moapil, labi na gyud sa pag halad og mga bulak nga rin ni Maria sa atong mahal nga inahan panahon sa misa sa alas 6. Pagdamog mga buwak ug wa mo'y buwak sa inyong tugkaran didto mo sa pikas tugkaran, pangawat mo buwak didto mo mi anas una ngawat mig buwak tong gagmay pa mga bata baka makalatsutsi ana. Pero ayaw mo pangawat ay pangayo sad mo dadaan nga Birhen nya karon di ay maghimo na sa kuan atong vigil ang sa tawag na 2,000 Hail Mary diha sa atong adoration. So kanang kamong gusto nga mo apil, tibok adlaw ni sila dinhi untud hapon ana diha sa atong adoration
Chapel. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaag sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done